Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Nagsunod ka ba sa programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary? Sugod karong adlang Domingo, Setyembre 15, tuig 2019, ug sa mosunod nga matag adlang Domingo, gipatas-an ang ilang oras sa pagsangyaw sa kahinan sa Kristohanong Kasuguan. Gikan sa naandan nga alas 12 sa udto paingon alauna sa hapon, kini gihimo na karon nga alas 12 sa udto hangtod alas 2 sa hapon. Mas taas nga diskusyon, mas daghan ang mapupo nga leksyon, uban nila ni Reverend Charlie Eugenio o mga kauban. PBCM sa RPN DXKO Teleradyo, matag Domingo, alas 12 sa udto, hangtod na sa alas 2 sa hapon. Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, ining tungura karon amo na sab kamo nga gidapit nga patalingugan kining programa sa PBCM, no? Mga langitong lamdag sa kinabuhi gikan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kon PBCM. Inyo kining alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasingkasing nga mga dapit ug mga panghinaot kaninyo nga nakamo sa inyong nahimutangan, napod mo sa kabaskog kalagsik sa inyong mga panglawas para mo'y magamit natong punan sa pagtulutimbang sa mga kamaturan nga makapagatod kanato ngadto sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia uban naman sa mga basang referensya akong kini gigamit nili para sa pagsupak sa Biblia. O kumusta na lang kaninyo sa tanan nga mga kaigsunan sa nagakalilain nga mga dapit. Labi na karon sa pagsunod ni Brother Jerry Edkila Diaz sa Taguluan, no? Misamis Oriental. Kumusta kanimo, Brother? O ang mga pagpahinumdom nga atong mahibaluan sa mga kaigsunan nga sa usa ka tuig adunay panagtigop nato ang Disyembre 29, ang Marso 10 ug ang Agosto 19. Ug nini karong tungura magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kanyo sa kamaturan o kanya pa ang kauban nga ebanghelista. Kumusta kaninyo mga higala ug kaigsunan? Kini si Brother Romero Makamos. Katambayayon karon sa paghatod kaninyo sa kamaturan karon makapadangat nato para pangkalwasan. Ug karon magpaila pang usa pa ka ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga minahal nga tigpaminaw. Sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Mayusangan niyo makauban ining tungura. Ngunini kita nga oras mga kaigsunan sa inyo ang pagpatalingog dinhi sa RP Index Kio Teleradyo Cagayan de Oro City alas 12 ngadto sa alas 2 ang tagna sa kahaponon matagadlang Domingo kita mga kaigsunan. Live kita sa Facebook. Ang gawas nga mabati kita sa radio sa 1368 sa dial sa inyong mga radyo. Makita usab kami ninyo sa Facebook. Pag makita usab ninyo kami sa Parasat Cable TV sa TV5. O masudong usab ninyo kami sa YouTube mga kaigsunan ng pagabuhaton RPN DXKO, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nyo na masudong ang programa sa PBCM. Mabati usab ang atong programa din hinining maong sibihan sa DXRU Radio Ultra Cagayan de Oro City. 11:88 sa dial sa inyong mga radyo, alas 10 ngadto sa alas 11 ang tagna sa Kabuntagon matag adlaw Domingo. Mabati usab din hinining sibihan sa Radyo Bandera, Iligan City 100.9 FM. Alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagna sa kahaponon matag adlaw Domingo. Mabati usab din hinining sibihan sa DXDR Dipolog, RM Index Dia Dipolog 981 Iinban, alas 12 ngadto sa launa ang tagnas kapunon matagadlaw Domingo. Mabati usab dininining sibihan sa DXMM FM sa Calamba, Misamis Occidental, alas 6 ngadto sa alas 7 ang tagnas kabuntagon matag-adlaw Domingo. Mabati usab dininining sibihan sa DYLE sa Cebu City mga kaigsunan, alas 11 ngadto sa alas 12:15 ang tagna sa kautuhon matag-adlaw Domingo. Mabati usab dininining sibihan sa Shine Radio sa DYHR sa Toledo City, Cebu.
Alas 6 ngadto sa Alas City ang taknas Kabuntago 99.7 FM matag adlawng Domingo. Mabati usab dinhi nining sibihan sa DYRR 103.9 radyo natin sa Pinamungahan sa Cebu. Alas 12 ngadto sa Alas 12 ang taknas kapunon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinhi nining sibihan sa B Radio 105.5 Kurat FM sa Balingusag, Misamis Oriental. Alas 8 ngadto sa Alas 9 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab dinhi nining sibihan sa Kabusis Radio 97.9 FM sa Villanueva, Misamis Oriental. Alas 7 ngadto sa Alas 8 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab dinhi nining sibihan sa RMN DXPR Pagadian City alauna ngadto sa alauna media ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinhi nining sibihan sa DXGM 95.91 FM Butuan City. Alas 11 ngadto sa Alas 12 ang takna sa kautuhon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinhi nining sibihan sa DXCY 100.1 City FM Radio Bayugan City matag alas 6, alas 8 ngadto sa Alas 9 ang taknas buntag, masubli kini sa Alas 5 ngadto sa Alas 6 ang taknas kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab dinhi nining sibihan sa DXRE 100.9 radyo natin sa Manolo Fortich Bukidnon, alas 5 ngadto sa Alas 6 ang taknas sa kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab dinhi nining sibihan sa RMN DXMD Malaybalay City 648 AM band alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kautuhon matag adlawng Domingo. Ug mabati usab kini sa FM station sa Valencia sa IFM 95.3 Valencia City sa alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Mabati usab dinhi nining sibihan sa Power Radio 97.7 sa Valencia City Bukidnon alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab dinhi nining sibihan sa Damulog FM 99.7 sa Damulog Bukidnon. Alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kapunon. Mabati usab sa tulo ka sister station, transmitter station sa Banisilan FM Cotabato 97.9, sa Maramag Bukidnon FM 97.1 ug sa San Fernando FM Bukidnon 95.5 sa maurang oras alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kapunon. Yan kung gusto magparangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882 o sa Smart 0908-3938-768. Ang akong mga pangumusta sa mga kaigsunan na nagasunod ko na to via Facebook sa live streaming diya sa tinipong bansa sa Amerika. Nagto nila ni Juanito and Justina Amaquito Hermias family gikan sa Alabama, Tennessee, West Virginia, Maryland, United States of America, nila ni Miguel Hermias, Brother Miguel Hermias, Brother Juanito Hermias Jr., Sister Jilaila Hermias Harrison, Brother Alegriano Hermias, Sister Charminia Hermias, Sister River Lilita Hermias Barton, ug ang Brother Nicodemus Nicky Hermias, nga nagasudong sila kanato via Facebook, mga kaigsunan gikan sa United States of America. Ato sang gipanindayan ang igsoon sa pagtuo nga sa Saudi Arabia. Ngadto kung Brother Churli Gabaya Cartagena nagasudong siya kanato via Facebook, mga kaigsunan. Og sa tanan nga mga nagapatalingog, nagapaminaw, kamo naniana ang among gitimbaya sa inyong pagpatalingog. Aron sa pagisgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nini karong mahina Brad Ronnie, Brad Romy, Brad Rini. Ang atong pag-isgutan sa atong mga pagtuon, ang tuyo og tinguha nato nga adunay pagpamata nato sa mga kaigsuonan o mga katawhan na wala pa makaila sa kamaturan o gani aduna usay pagtulunan o relihiyon na trabaho pud kuno nila ang pagpamatabo sa dili daw nila ikaulaw ang pagpadayag tungod kay ang ilang pagpadayag, ang ilang pattern daw nga gamiton mao ang kasulatan, ang basihanan daw pud nila Biblia. Pero niining ilang pasikaranan
nga Biblia kay buot nila nga kita o kinsa man nga ilang pamathon bradone kay ang nakamata kanang nasakop naman nila. Mm. Og atong tan-awon og sa ilang pag-ingon nga sila mo'y mupamata, dili baka sila mo'y pamathon. Mm. Pero para mapatalinghugan nato, mo ni ang usa sa mga pagwali nila ni John Carpintero bradone sa Iglesia ni Cristo. Mm. Pero kini nga Iglesia ni Cristo, mutuo ni nga si Cristo, Dios. Kay lahi man tong Iglesia ni Cristo nga migula sa 1914 bradone Mm. nga gitukod sa Pangulo nga si Felix Manalo. Manalo. Mm. Kato sila dili magtuo nga si Kristo Dios. Mm. Og nining puntuha atong pamation para dili masaypan ang atong mga pag explicar pud lugar bradone. Okay. Niya inyong patalingugan mga kaigalaan. Uri, ang rason nga nung nagawali may diri sa kanina bisan sa mga publiko tungod kay ang katuyuan sa Dios o sa lamang nga maangko na to ang iyang gisaad ka na to nga mo ang langit. O sa mong pagwali mga igsoon, dili na mo kini angay gakaulaw tungod kay kini pagwali pagmantala sa mayong balita diya sa tong Ginoo Kristo mo kini ang makatag kato kagawasan kaluwasan sa tong daang mga sala diya sa Roma Kapitulo 1 versikulo 16. Kay dili na ko gakaulaw ang mayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan ang kasatagsa nga motuo usa sa tanan sa Hudyo o ingon man sa Grasyanon. Atong nabati Brad Ronnie, Mm. Brad Romy nga gibasa nila ang Roma 1:16 nga dili daw nila ikaulaw ang maayong balita. Kay mauman daw na ang kaluwasan sa mutuo o nagtupod sa mga hintel. Bas sahon nato Brad Romy kung tinuod ba nga nakasulat ka na sa Roma 1:16. O ingon ining nasitar na ni mo nga sita sa Reverend nagingon. Kay wala ko gayon ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan. Sa matag usa nga nagatuo sa Hudiyo, una sa tanan o unya sa Grisyanhon usab. Muni ang rason nga dili gid sila maulaw sa maayong balita. Gumikan nga nakasulat man sa 1:16. Mm. O bisag kinsay magbasa ana bradron di gid maulaw. Tinuod. Kay mo may nakasulat Mm. na ngano daw ang usa sa katarungan nila bradron nganong di gid kuno daw nila ikaulaw ang pagmantala sa maayong balita para sa kaluwasan sa Mahudyo man ug sa Hintel. Unsa daw ang ilang katarungan? Anong dili sila maulaw? Kay ang ilang pattern ba doon Mm. mao ang Kasulatan. kasulatan. Okay. Mao nga dili daw nila ikaulaw. Oo. Na karon Mm. atong patalinghugan ang dili nila ikaulaw kay ang kasulatan man daw mao'y ilang pasikranan niya inyong Oo. patalinghugan. Sa imong paminaw, Brother, unsa din kami ng ganon ang maayong balita ganon din na to ni angay gakaulaw sa pagbantala. Tungod kay mao kini ang gahom sa Dios sa kaluwasan sa matag usa ka tawo. So kung dili ka motuo sa pulong sa Dios, sigurado nga wala kay kaluwasan. Kay wala may laing ingon nga pattern sa Ginoo kun dili ang balaang kasulatan lamang. Kundi diha ang tawo makabaton sa maong kaluwasan. Okay. Wala gyud daw lain patterns sa Ginoo nga gihatag bradron Ah. ang kasulatan lang gyud daw nga diha ang tao makabaton og kaluwasan. Mm. Busa dili day sila maulaw gawas nga nakasulat sa 1:16 sa Roma tungod kay ang kasulatan mao di ang pattern sa gamitonon sa pagpamatuod para sa kaluwasan. Og kining kasulatan ba supak ba kita nga mao'y gamiton ba doon
Wala kita supak rin kay sa atong pagpamatuod diya sa pagpila sa dapit sa Espiritu Santo, ang atong basihanan sa pagpamatuod mao man ang kasulatan. Unya, kini kasulatan ang nagtuga niini mga kaigsunan mao man ang Dios. Sa pagtulunan sa PBC, sila nga nagpahayag niini nga mo'y pattern dina sa pagpadayag sa kamaturan, kasulatan wa usab kami supak nini. Basahon ko sa Biblia nga ang kasulatan ang nagtuga niini mo ang Dios nga daghan ang mga kagamitan niini nga gamiton sa Biblia para ang tao masinangkapan sila. Sa ikaduhang Timoteo mga kaigsunan kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17 niini nga atong mabasa. Ang tibuok nga kasulatan mao ning Biblia gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Busa kung basihanan Manila Bradone o pattern nga dili sila maulaw tungod kay ang pattern para sa kaluwasan mao daw ang Biblia, tinuod pod. Tinuod Kay yun. ang Biblia gituga man Bradone, di ba? O gituga sa Dios Para sa katuyuan, sa pagpanudlo, unang-una dayon sa pagpamadlong, sa pagpanulid, sa pagmatuto, sa pagkamataron, aron daw ang tao mamahingpit ug masinangkapan diya sa tanang maayong buluhaton. mo ni ang rason. Unya motong gisulti sa kauban ni Carpintero Bradone, John Carpintero. Mhm. May programa sila sa kadlawon sa DXRU Bradone. Unya sa kadlawon man na ato sang ipakita o ipabati nga ang ilang trabaho maugyod ang pagpamata sa katawhan Bradone. Okay. Busa gigamit nila ang kasulatan para sa pagpamata. Isa to pa, kita pod ani mapamata pod nila Bradone kung unsa ng ilang pagpamata. Kay wala tay supak kay kita usab labaw pa nga mupamata. Ang problema na to og mupamata ta unya kitay nakatulog, di ba? Mao na problema. Ang problema po nila sila'y mupamata pero sila po'y nakatulog. Katulog. Namo ni nga ato lang tan-awon pinasikad sa basyanan nga ang pattern sa kaluwasan nga basyanan mao man daw kuno ang kasulatan o kun Biblia. Nya atong patalinghugan ang ilang gibuhian pamahayag mga mahal namong tigpaminaw. So, actually, kada, sa diha nga nagseminar may sa GBP, sa article number 12, may tungod sa mga reliyon, nga dili pagdaot, dili magdinaot tayo. So, kani among ginahimo iso ni kala, dili ni pagdaot, kundi dili pagpamata, nga na, kaninyo. Okay. Atong nadungog, maayosad ang depensa nga gibuhat nila Bradone Oo. kay nagseminar kuno sila sa KBP unsa to nga article para mapatalinghugan nato atong balikan no ang artikulo sa balaod ba Bradone Okay. sa KBP daw. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oo. Matod pa niya atong balikan. So, actually, kada, sa diha nga nagseminar may sa GBP, sa article number 12, may tungod sa Article number 12 di ay unsa daw? mga reliyon, nga dili pagdaot, dili magdinaot tayo. So, kani among ginahimo iso ni kala, dili ni pagdaot, kundi dili pagpamata, nga na, kaninyo. Busa naklaro na nga sa Article 12 gidili di ay daw ang paghilabot o pagdaot sa relihiyon Bradone. Oh. Motoy iyang rason. Pero kay ningon man lagi nga gidili ang ilaha pagpamata lang gyud daw. Atong susihon kung mupamata sila gisuportaran sa kauban Bradone nga katong iyang rason nga mupamata. Atong pamation ang pagsuportar Okay. sa kauban ni John Carpintero, kauban man to niyang namulong kay usay upat man ni sila nga magpamatod Bradone, apil tong atong nadungog nga iyang bata
Brad Ronnie, nga Ah, gamay pa, nya, nindot pod kay mo pamata na. mm. Iyang gitraining lugar sa pagbasa-basa. Nakaron niya atong patalinghugan. Speaking sa pagpangdaot, Brad, mayroong ka na, Brad, kay kini atong gibuhat, dili ingon sa pagpangdaot. Kaya ang pagpangdaot, nagsulti ta nga walay basihan. Muna yung pagpangdaot. Pero kani among gibuhat mga igsoon, Brad John, Brad Noy, basihan nato mo ang Biblia. At din, kung unsa ang gisulti sa Biblia, maulang usab ang among gisulti niya kaninyo. Kay yung mga igsoon na tuod kay tuhatag ang balaang pulong para ka natong tanan og dili lang sa pipila ka mga tao aron kita mo sangkusap sa kaluwasan. Busa atong nadungog Brad Ronnie Okay. nga matinaw nga importante gyud kuno tong giingon niya nga pagpangdaot pero ang ilang gibuhat dili gyud pagpangdaot. Kay kana daw pagpangdaot Brad Ronnie mo man kuno nang walay basihanan sa kasulatan. Mhm. Pero naaday kay basihanan sa kasulatan, Pwede mo daot. Para nila. ingon niya na lugar pero ilang gipakita nga kung wa kay basihanan sa kasulatan, Mm. mo na pagpangdaot pero rason nila basta mubasi ka sa kasulatan dili pagpangdaot. Okay. Kay pagpamata man lang na nila. Ah. Nakaron, balikan nato Brad Ronnie, nga ang kasulatan mao man day mo pamata ay mao man gyud ang gituga sa Dios. Balikan nato Brad Ronnie o Brad Ronnie ang kasulatan nga gituga sa Dios para makita nato nga wala kitay supak niya na mao di ay nga og muhikap na gani sa pagtulunan Brad Ronnie o wa man di ay basyanan sa Biblia pagpangdaot na nakaron. Kung muhikap punta niya na mao may pasikaranan dili day na pagdaot. Pagdaot. Kay pagpamata di ay ni na kung ilang gibuhat ingon niya na mo man ni atong gibuhat. Correct. Ang problema lang ro mo reklamo sila sa ilang gibuhat na karon niining mga bahina hain ang kasulatan nga mo gini gitudlo para pagbadlong Brad Ronnie. Anya Reverend, sumala din sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 16, ngadto sa 17 ang gingon. Ang tibok nga kasulatan, gituga sa Dios ug may kapusulanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanunood ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron nga ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang mayong buluhaton. O di nakita nato mga mahal nga tigpaminaw magkaigsonan nga ang kasulatan gituga di ini para sa pagpanudlo, para sa pagbadlong. Unya kining kasulatan kung basahon nato ang ubang hubad sa Biblia, kini bang kasulatan nga giingon sa ikaduhang Timoteo 3:16-17 Biblia ba gipasabot nini Brad Ronnie? Biblia gyud Reverend, yaman tay laing hubad sa Biblia kining gitawag ang buhing pulong. Akong basahon sa mao gyapon nga gibasa sa kaubang ministro, gibalikan ni pagbasa ang ikaduhang Timoteo 3:16 ug 17. Ingon ni ang tibuok Biblia ani gawas na kasulatan sa King James yung gibasa ta. Gihatag ngadto pinaagi sa pagtuga gikan sa Dios. Kini ang Biblia makatabang pagtudlo kanato kung unsa ang tinuod nga makapasabot kanato kung unsa ang sayop sa atong kinabuhi. Mutuliid kini kanato ug mutabang kanato sa pagbuhat kung unsa ang matarong. Mao kini ang paagi sa Dios, kita andam diya sa tanang bahin hingpit nga sinangkapan aron pagkabuhat og mayo ngadto sa tanang basta matinaw rin ang kining gingon nga kasulatan nga nagtuga Dios ang gipasabot ya ini Biblia. Oh, di na klaro na karon nga gamiton di ang Biblia sa pagbadlong. Sa unsa man katuyuan Brad Ronnie, ngano nga gamiton ang kasulatan sa pagbadlong o sa pagpamata unsay giingon sa kasulatan? O dinhi atong pagbasahon Reverend sa nakasulat sa Tito Kapitulo 1 bersikulo 13 nagingon. Tungod kining pagpamatura, busa badlo nga sila sa mapiguton gayud aron magamaayo sila diya sa pagtuo. Okay, balikan na to pagbasa Brad Ronnie, no? Ang imong gibasa.
O nagayon din tinuod kining pagpamatura. Busa badlunga sila sa mapiguton gayud aron magamaayo sila diha sa pagtuo. Busa kung gamiton di ang kasulatan, mga mahal mong tigpaminaw, para pagbadlong, wala na kita masayop nini. Kasi gibasa ni Brad Rome, tinuod kining pagpamatura. Busa badlunga sila sa mapiguton gayon, aron magamaayo sila diya sa pagtuo. Wala tay supak, Brad Rone. Oo. Nga ang ilang gibuhat sa pagpamata, mo pa'y atong trabaho sa pagpamata. Pero tungod kay nag-angkon man silang iglesia ni Kristo, kung tinuod silang mupamata, Brad Rone, ang mga tinun-an ni Kristo, kung atong subayon, sama ni Apos Pablo, di una ni nila nga natawag dia sa iglesia ni Kristo, nga gitukod ni Kristo, kung kana, mauman ng iglesia, Brad Rone. Na kung mupamata sila, Brad Rone, gikan ba ang ilang pagpamata, matodpan ni Apostol Pablo? Okay, basahon nato ang pahayag ni Pablo nga mao'y usa nga tinuod nga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo, mga kaigsunan. Dili ko mabasa rin sa sulat ni Pablo sa Episo, Kapitulo 5, versikulo 14. Ingon ini ang atong mabasa. Tungod niini ginaingon, pagmata ikaw nga nagakatulog, ug bumangon ka gikan sa mga patay, ug pagahayagan ikaw ni Kristo. Sa pag-explicar ni Pablo Riveren sa ilang kapanahonan nga nato panagisgot siya nga doon na sila'y ipamata, kinsa katong ipamata, katong gingon pagmata, katudeng nagakatulog, ug ipabangon gikan sa mga patay, ug sa mahimo na kana, mga kaigsunan sa pagpahayag ni Pablo, matud pa dayon, ug paghayagan ikaw ni Kristo. Busa ang ilang trabaho sa pagpamata, katong pamathon, katong nakatulog, Brad Rone. Tinuod. Lisod man pamathon nimo nga nakamata na. Oo. Pero katong ilang pamathon, katong mga nagakatulog o ipabangon kay kato sila gikan sa mga patay. Oo. Brad Rone. Oo. Pero kung ipamata nila, hatagan nila og mga paghayag. Og paghayagan ikaw ni Kristo. Ang kahayag na ilang ihatag o mga pahayag, Gikan ni Kristo. gikan kang Kristo. Oo. Di gani ni Kristo gikan, Bradone, mo na giingon nga, kinsa man da ika ng Oo. Kristuhan ng ilang gipasabot. Basta, Kay, sumala sa basahon, Bradone, dinhi sa gitawag o mga hitabo sa katapusang panahon, Bradone, Oo. og dili ra ba daw ka makapatukma, Bradone, sumala sa ilang pagpamatod, ato ni gidawat, og dili daw makapatukma sa mga nakasulat, Bradone, sa kasulatan, pwede ra ba ka tawagon og gitawag og Mini nga Kristo. nga Kristo, Bradone? Sa tukba kung dunay mini, dunay genuine. Oh. Ang genuine sa gipahayag ni Pablo, mo ito mupahayag sa ilang pag-ingon nga pamathon gikan sa pagkatulog. Ang problema naman nun, og nakatulong tang gigamit na to mini nga Kristo. Abi sa kung saan na to gamit ang mga pahayag sa Biblia, di gina mo epekto ngadto sa inyong pamathon. Na Kay karon, mini man nga Kristo kana. oh. Ang ato naman nga kining gihisgutan diri unahon ta sa pagbasa ang nakasulat sa Biblia, Bradone, no? Okay? Kining pamathon nga nakatulog gikan sa mga patay. Unsay dugang priba niya na nga pagkapahayag nga adunay pamathon, ipabangon sila gikan sa mga patay sumala sa Biblia. Unsa man ang gamiton para sa pagbangon daw, pinasikad sa mga patay, Brad Rini, sumala sa pagpamatuod. Ang gamiton, Reverend, mo ka na ang mayong balita. Ato ang pagbasa din sa 1 Pedro, Kapitulo 4, versikulo 6 ang gingon, kay kini mo ang hinungdan, ngano nga ang maayong balita, giwali hangtod ngadto sa mga patay, aron nga bisan tod sila nahinukman na diya sa lawas, ingon sa mga tao, sila mabuhi sa Espiritu, ingon sa Dios.
nakita nato nga ang Biblia de Hebrew kung dunay ipabangon gikan sa mapatay kay pagahayagan ni Kristo, Oh. si Apostol Pablo may nagsulti ana na pagmata ikaw nga nakatulog o bumangon ka gikan sa mga patay o paghahayagan ikaw ni Kristo. Sa ila gisultiran nila ang pagpamata bro eh. Oh. Pero ato gibasa gyud. Sa Biblia. Oh, pero katong mga naa aron mahayagan sila, binasika di ay sa gitawag og kini mao ang hinungdan ngano nga ang maayong balita giwali hangtod ngadto sa mga patay. Aron nga bisan tuod sila nahinukman na diya sa lawas ingon sa mga tao, sila mabuhi sa espiritu ingon sa Dios. Di ang maayong balita iwali hangtod ngadto sa mga patay. Imposible man na bro ni. Nga moabot ta lugar kung literal na nga patay. Posible yun. Kay kini mao man ang hinungdan ngano nga ang maayong balita giwali hangtod ngadto sa mga patay. Di wa may lain na ipatay bro ni. Ah. Ang interior gyud Tino. na mooyon ka husto ka ang mga pagsabot kung adto ta magwali-wali sa minteryo bro ni. Ah. Kung naa may magwali adto sa minteryo unsay tawag ana bro ni? Kung adto buhaton sa cemetery rin, murag makaingon ta nga murag nalisuan man siguro sa bayang pag-isip kay Maog yun. oh, kay ang cemetery mga kaigsunan dapit ngadtuan sa mga patay na magiskutag patay. Wa naman ay kining hunahuna. Wa nay mga pagpatalingog nga pagabuhaton niya na kung magiskutag literal nga patay. Oh, di. Matinaw nga, di gyud yan na patay nga literal. Kaya Oo. matod pa ni mo, bro ni, ang patay wala naman ay hunahuna. Ang priba niya na, bro ni, nga ang patay wala na hunahuna. Okay, basa. Matod-an ba na ni mo? Okay, basahon nato ni Reverend Dennis sa Ecclesiastes. Akong bagabasahon Kapitulo 9, versikulo, akong bagabasahon din sa 5, gingon. Kay ang mga buhi nga sayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay, mamo ni silang patay na gyud nga kuan. Dili mahibalo sa bisan unsa ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Pag ingon nga ang mga patay ilang handumanan, ano man ay mga panghuna-huna, mahimo ng hikalimtan kining gisgutan literal nga mga patay. Oh, di nabasa. Oo. Mga mahal nga tigpaminaw, mga kaigsonan. Busa, kini nga patay, ang pagkasulti nini, dili literal. Kay kung magbuhat ka sa pagkadautan, atubangan sa Dios kung magbago ka, giisip ka na niya nga nabanhaw, gikan ka sa mga patay. Unsay priba niya na Brandrome nga, kung ang tao na anas sa pagbuhat sa pag-alagad sa Dios nga nagbuhat na siya sa pagkamatarong, giakseptan na siya sa Dios ingon nga nabanhaw nagikan sa mapatay ay nang priba niya na. Dinhi atong pagbasahon Reverend nakasulat sa Hebrewanon sa iyang kapitulo 11 bersikulo 19 nagingon. Yang giisip nga ang Dios arang makabanhaw sa mga tao gikan sa mga patay. Nga tungod niya na sa sinambingay nga pagkasulti. Iyang gidawat siya pagbalik nga daw sa nabanhaw. Klaro, mga mahal nga tigpaminaw, nga ang Diyos, sumala sa Biblia, yung giisip ang Diyos ara makabanhaw sa mga tao, gikan daw sa mga patay. Nga tungod niya na, sa sinambingay nga pagkasulti. O, iyang gidawat siya pagbalik nga daw sa nabanaw. Sinambingay din na nga pagkasulti. Busa, adunay mga pamatuod sa Biblia nga giklaro nga ang pagbuhat nga nagpatuyang ka sa imong kaugalingon, malalaki man siya o mababae, ang tawag niya na sumala sa Biblia, patay na bisag buhi pa siya. Busa kining ang maayong balita giwali hangtod ngadto sa mga patay, mga buhi na, pero ang nakapapatay nila usa ang maong mga binuhatan. O mo na'y trabaho nila ni Apostol Pablo Bradone nga mupamata sila o mupabangon sa mga taong wala sa kamatuoran. Tinuod. O ang ila ng iga pahayag
paghahayagan sila ni Kristo. Na karon gikan gyud ni Kristo ang ilang iga pagpahayag. Ay nang priba Brad rini nga makita nato sa Biblia nga malalaki mang balo o mababay mang balo basta nagpatuyang sa kaugalon gitudlo sa Biblia ingon nga patay na siya bisag ang tinuod buhi siya kay sambingay lamang kanang pagkasultiha. Anya Reverend ang sulat ni Apostol Pablo kang Timoteo sa unang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 5 bersikulo 6 ang gingon, apan ang babaeng balo nga mapatuyangon sa kaugalingon patay na bisan samtang buhi pa siya. O di nagpatinaw kining babaeng balo gumikan sa iyang pagpatuyang sa iyang kaugalingon. Unsay gitudlo sa Biblia? Determinuhan patay, no? Ang babaeng balo nga nagpatuyang sa iyang kaugalingon. Kay basiguin sila, pwede na sa lalaki, di ba? Oo. Malalaki man ka, kay ehemplo man basta nagpatuyang ka No? sa imong kaugalon, ang atong punto nga gikuha, patay na siya, bisag buhi pa siya. Morning atong gipasabot, nga mo kini ang hinungdan nga ang mayong balita giwali hangtod ngadto sa mga patay. Buti pasabot dili katong nas menteryo wa literal nga patay kay kung literal nga patay magwali-wali ta dito bro ni analisuan ta sa atong panimuot niya na wag gyud taong moingon nga but-an ta niya na. Nakaron gihatag ba ang dugang pamayag sa Biblia nga nagisgot gyud og buhi bro ni nga kung naata sa mga kahilayan o uban pa, ang tawag niya na patay ka na, pero kung mubalik ka, giundang na nimo to ang dili mayong binuhatan. Gitawag ka na, nabanhaw ka na niya na, nabay dugang priba nga ito ikatag sa Biblia. Aduna, Reverend, niya sa atong pag-ingon nga dili lang applicable sa babae kana nga kung magbuhat sa pagpatuyang patay na bisan sa lalaki. Atong kaon ang kasaysayan sa panahon sa atong Ginoong Kristo mahitungod sa sambingay sa anak nga nawala. Atong basahon sa Lucas kapitulo 15 bersikulo 11 ngadto sa 24 mga kaigsunan inyong paminawan. Og siya miingon, di usa ka tawo nga may duha ka anak nga lalaki. Og ang manghud miingon sa iyang amahan, amahan, ihatag kanako ang akong bahin sa katigayunan. O kanila iyang gibahin sa amahan ang iyang katigayunan. Wala dang tigpila ka adlaw sa nahipos na niya ang iyang tanang kabtangan, ang anak nga manghod mipanaw ngadto sa usa ka halayong yuta ug didto iyang giusik-usikan ang iyang katigayunan pinagi sa pagkinabuhi nga napatuyangon. O niya na, nagpatuyang na. Og sa nagasto na niya ang tanan, miabot ang usa ka dakong gutom niadtong yuta. Og siya, katong bata nga anak na manghod, misugod sa pagbati sa kawaladon. Busa, siya miadto og mikapyot sa usa sa mga nagapuyo niadtong yutaa og siya gisugo niini ngadto sa iyang kaumahan aron sa paglawd sa mga baboy. Og siya nangandoy sa pagbusog sa iyang kaugalingon bisan pa sa mga bunga sa biyatilis nga ginakaon sa mga baboy og walay tawo nga mihatag kaniya bisan unsa. Apan sa nahiulian na siya sa pamuot, katong batanon nga nag-usik-usik sa katigayunan, pinagi sa pagpatuyang, siya miingon, pagkadaghan gayud sa mga sinuhulan sa akong amahan, nga may mga pagkaon nga nang hingapin, samtang dinhi nagakamatay ako sa gutom. Mutindog og muadto ako sa akong amahan, og ingon ko siya, amahan, nakasala ako batok sa langit og sa imong atubangan. Og dili na ako takos, tagatawgon pa nga imong anak. Himuan na lang ako nga usas imong mga sinuhulan. Og siya mitindog og miadto sa iyang amahan. Iulog atong gituman tong nas iyang unahuna nga mubalik siya sa iyang amahan. Apan samtang didto pa siya sa halayo, nakita siya sa iyang amahan. Og kini giabot og kaluoy ang amahan. Og migakos og gihadkan siya katong anak. Og ang anak miingon kaniya, amahan, nakasala ako batok sa langit og sa imong atubangan. Dili na ako takos, tagatawgon pa nga imong anak.
Himuan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Apan ang amahan mingon sa iyang mga ulipon, dad-an ninyo dinhi sa madali ang labing maayong kupo o isulob kini kaniya ngadto sa iyang anak. Isugo niya iyang mga ulipon, pakuhag mga kupo, pasulob sa anak. Matubayan pa din sa atong ipadayon pagbasa. Og butangig singsing ang iyang kamot. Isuloban magyug singsing ang kamot ni atong anak nga mibalik ngadto sa iyang amahan. Unya gingon dinhi ang og sa patusi ang iyang mga tiil. So, luoy day, basig nagtiniil na ni sa pagbalik, kaya wa na lagi kabtangan, kaya usik-usikan man pinagis pagpatuyang. Ipasapatosan ang tiil. Og dad-a dinhi ang nating baka, nga gipatambok, og ihawa kini, og mangaon kita, og managsadya kita. Kay kining akong anak, namatay na. Gigamit ng termino. Kay tungod ang iyang anak nag-usik-usik, nagpatuyang, hantod na hurot ang kabtangan. Motive, hinungdan nga, ingon ang amahan nga, kining akong anak, namatay na, apan karon nabuhi siya pag-usa. Siya nawala na, apan karon hingkaplagan siya, og siya misugod sa pagsadya. So, now ni Reverend ang kasaysayan no, sa pagsusi na to, sa gibasa kagalinas, unang Timoteo 5:6, nga ang babaeng balog, i-address lang dito sa babae lugar nga, nagkapatuyang, patay ng daan, bisan samtang buhi pa siya. Basta diay nga anaa sa pagpatuyang, mababae maglalaki, giterminuhan sa Biblia sa pagpayag nga patay na pero mubalik ka, muundang ka sa pagpatuyang, o mubalik na ka sa hustong pamagi sa pagkinabuhi diya sa pagpangalagad sa Dios, giterminuhan ka ingon nga nabanhaw gikan sa patay. Busa mo ning katuyuan nga no nga mo pamata sila si Apostol Pablo doon Gingon, bumangon ka gikan sa mga patay og paghahayagan ikaw ni Kristo. Mo na ilang trabaho pagpabangon. Pero ang Biblia gawas nga naa sa dautan doon busa kinanglan sila nga mabutang sa husto nga pagpangalagad kay aron sila nabuhi na o nabanhaw tungod sa ilang pagpatuyang nahimong nakapapatay kanila, ang Biblia nagtudlo pod nga nganong kinanglan silang bangunon, gawas niya ng punto tungod kay naa sila nabutang pod Bradroni sa ginatawag og kining gitawag og katilingban sa mga minatay. Naapod sila na itong pawak diya niya na. Busa nagkinanglan nga sila nagkinanglan sila nga pamathon. Kay naaman sila nagakahitulog sa gitawag og kining iglesia sa patay sumala sa Biblia, no? Nga ang gibuhat sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo sa pagpahayag ni Pablo usa sa tinun-an ni Kristo nga silang kapununan doon na sila pagpamatag gikan sa pagkatulog ug dunay pagbangon gikan sa mga patay. Mao kana ang usa sa mga nakita nato nga naaday sila sa gitawag og katilingban sa mga minatay. Gibasa nimo bradon Ang gibasa ko ganina mamuntong dito sa pagpahayag sa dugang priba nato nga ang nagpatuyang patay na pero mahibalik mo nang giyog na banhaw. Basahon nato Reverend ang pagpahayag sa Biblia nga ang gitawag og na sila sa katilingban sa mga minatay. okay, niya sa Proverbio mga kaigsunan akong pagbasahon dinhi sa Proverbio kapitulo 21 bersikulo 16 inyong paminawan. Ang tao nga saag-saag gikan sa dalan sa pagsabot, magapahulay sa katilingban sa mga minatay. Di klaro. Muna gisgutan nga katilingban sa mga minatay rin, nga mao ni sila pahulayanan sa mga tao nga nagasaag-saag sa ilang mga pagsabot. Di mo na nga kinanglan pamathon sila niya na bradon Kay ti mo ilang nasabtan di mao. Pero nganong nakasabot sila niya nang dili mao asa sila ang gigikanan nila sa imong gibasa. Mo panindiingon ganing
ang gikanan nila magapahulay sa katilingban sa mga minatay. ang tao nga nagasagsag Oh. gikan sa dalan sa pagsabot magapahulay sa katilingban sa mga minatay. Mhm. Kung basahon na to na Brad Ronnie sa gitawag og King James Version sa English Brad Ronnie, unsa ning katilingban sa mga minatay? Okay. Yato English King James Version, Reverend, basahon na to ang gibasa ko ang Proverbs, proverbio ko English mo ni Proverbs chapter 21 verse 16 mga kaigsunan ang akong pagbabasahon ini ang nakasulat sa Biblia sa English. The man that wandereth out of the way of understanding shall remain in the congregation of the dead. Sa Cebuano ginguna nga ang tao nga nagasagsag gikan sa dalan sa pagsabot magapahulay sa katilingban sa mga minatay. Kining katilingban sa mga minatay, Reverend, sa English na gitawag din na siya og congregation of the dead. Na sa ato pa sa laing pagkasulti ng katilingban sa mga minatay sa English Congregation of the Dead. Na din na sila sa congregation ba doon eh? Oo. Pero kanang Congregation or congregation sa patay lang nga kongregasyon. sa patay na nga kongregasyon, mga mahal nga kaigsonan, mga tigpaminaw. Busa gikinanglan nga pamathon sila anak Brad Ronnie. Na karon hain ba mabasa sa ubang hubad sa Biblia ang pulong kongregasyon Brad Ronnie? Okay, niya. Basahon ako mga kaigsunan, Ang gitukod ni Kristo. ang gitukod ni Kristo nga katong gitukod niya sa laing pagkatawag sa Biblia gitawag kongregasyon. Sa Okay. English congregation. Congregation. Niya basahon ako sa Mateo 16:18 og arikos Biblia nga gitawag bag-ong kalibutang hubad sa bala ang kasulatan kung New World Translation. Iya kini nga hulad sa mga Jehovah's Witnesses mga kaigsunan nga Biblia. Basahan ako Mateo 16 nga kapitulo bersikulo 18. Gingon. Og sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw niining bato. Tukuron ko ang akong kongregasyon og ang mga ganghaan sa lubnganan dili makabuntog niini. So sa atong pagsusi, Reverend, doon na may gisgutan nga kongregasyon sa mga patay or congregation of the dead. So gisusi na to hain pa sa bala ang kasulatan nga nagisgot og kongregasyon kadtong gitukod sa atong Ginoong Hesukristo, Reverend, mo usab gitawag og kongregasyon. Karon, dinhi naman sa King James Version kung atong pagabasahon Badome, kanang gibasa ni Brad Ronnie, Mateo 16:18, yun sana ka na pagkasulti. Ingon ni Reverend, ato lang pagbasahon ang nakasulat sa Mateo, Kapitulo 16, versikulo 18 nag-iingon. Ug sultihan ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw ni ining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, ug ang mga gahom sa kamatayon dili gayud makabuntog kaniya. Gusto klaro, Brad Ronnie, nga katong gibasa nimo nga magtukod si Kristo og kongregasyon sa King James Version nga Cebuano, Iglesia na. kung basahon na sa King James Version sa English Badone, giyon sa pagkasulti. Yun na. Thou art Peter, and I will see unto thee, thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Sa ato pa, katudi ang nakasulat sa Proverbio 21:16 Bradone, na Congregation of the Dead, pwede na ito tawgon og English, Church of the Dead, Or iglesia sa mga patay. o Iglesia sa mga patay. Nakaron, kanang iglesia nga gitukod ni Kristo, di gina mao ang iglesia sa mga patay, Bradone. Tinuod. Kaya katong iglesia sa mga patay, mo katong gitawag og katilingban sa mga minatay, atong gibasa sa English sa King James Version kay ang Cebuano Bradone, katilingban man sa mga minatay sa English Congregation of the Dead. Nagkuha taglaing pagkasulti nga si Kristo di ay nagtukod og congregation Congregation. na sa ubang hubad
iglesia. Sa English, church. Na ingon si Kristo, akong iglesia. Nakatubang iglesia ni Kristo, mao ba to'y gitawag og iglesia sa mga patay? Dili. O kay katong iglesia sa mga patay, katumutong nasaag sa dalan sa pagsabot. Pardon eh. Pero unsa nang tawag niya ng iglesia nga gitukod ni Kristo Berdome? Unsang tawag niya na rini nga iglesia nga gitukod ni Kristo, unsa ngalan niya na nga kongregasyon o iglesia ang ngalan nga gitukod ni Kristo? Mo kana ang Iglesia ni Cristo, Reverend, sumala din sa Roma, Kapitulo 16, versikulo 16 ang ingon, pagpangamustahay kamo ang usa sa usa, pinagi sa balaan nga halok, ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Busa, iglesia ni Kristo di ay ang tawag ni atong kongregasyon. Ingon nini, buti pasabot na ibradron nga mailan ang nagpaka-iglesia ni Kristo kay masaag sa pagsabot. Ug masaag gani pagsabot, dili na kang Kristo nga iglesia. Tinuon. Congregation of the Dead. Nga sa Cebuano pa, katilingban sa mga patay. O, nakita nato na. Katingad-an ka na karon nga iglesia sa mga patay, pero di na angay tang matingala, bradon Kaya nakasulat man sa Biblia, ang tawag niya na nasaag sa pagsabot daw bikining atong mga higala. Nga mo pamata. Tinuod ga nga angay mo pamata ka nato. Kay kung mo interpretar sila, matod pa niya Tus Pablo, paghahayagan mo sila ni Kristo, ang gigamit nilang kahayag, gikan man ni Kristo Bernone, di kung maunay silang iglesia di kahayag ni Kristo ang ilang ipadangat, dili ni sila nakabutang sa gitawag og iglesia sa mga patay. Kung sila man mao ang tinuon nga iglesia gitukod ni Kristo. O Congregation of the Dead. Kaya katong gibasa nimong New World Translation nga si Buano Bradone sa Matthew 16:18, magtukod man siya kongregasyon, di ba? Nasa Roma 16:16 Bradone sa New World Translation, ato kunong tanawon, giyon sa pagkatawag kung kongregasyon man. Okay, atong tanawon sa ining Bibliyang bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan, ang Roma 16:16 mga kaigsunan kun giyon sa pagpahayag kini sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ingon dinhi ang atong nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan matud pa dinhi gingon, kumusta ang usag-usa uban ang inigsuong halok, ang tanang kongregasyon sa Kristo nangumusta kaninyo. So kongregasyon gyapon ang ipahayag ni apostol nga si Pablo Reverend, diin gitukod mo ni gipangalan sa Congregation ni Kristo. Congregation ni Kristo kun mo gitukod ni Kristo. Unya sa diyang tawagon na sila nga magpangumustahay na sila, giyon po rin kongregasyon ni Kristo. Di, sa laing pagkasulti, iglesia ni Kristo. Pag mag-ingon gani og katilingban, maura na ang kongregasyon, maura po na ang church Or iglesia. o iglesia. Muna nga, naa sila di ay nakapangulay ni anang gitawag og iglesia sa mga patay. Unya, ang ilang panabot niya na nasalaang. Karon, unsay ilang rason mga malamong tigpaminaw pagpriba nga wala sila makapasar. Kining ato, Bradoni, dili po di pagpanghilabot. Base sa ilang katarungan, di ba? Kaya may gibasihan man ta sa Biblia. May gibasihan man ta. Matod pa nila kung may gibasihan, dili ka na pagpanghilabot. Mo na'y pagpamata kung magbase. Pero pagpanghilabot o walay basihanan. Atong pamation ang rason nila, mga mahal namong tigpaminaw, Brad Romy, Brad Rene, kay ang ilang mga pagpamatod, Brad Ronnie, nga ang mga hintil daw sa una, wala kunoy, kay naman sila'y kakontra nga nagbantay sa adlaw ipapaulay, Brad Ronnie. Kita wala na tana. Ang punto lang atong kwaon, namang good sila gibuhian nga,
sa panahon sa Israel, wa daw labot ang mga hintil sa pagbantay sa kasuguan. Suguan. Atong patalingugan ang mga pagpamatuod. Mo na maigsoon nga sa ginyo na naman maigsoon wala kan nito yung tumunga masakitan mo nga naglabot ni sa inyo mga pagtunan ang ato di akong tinuod kang gusto tang makabaton sa kaluwasan diya kang Kristo ato nga siyang pangutanon kung unsa ang iyang masugo kanato karon kay katong gingon ni Brad Nonoy kaganian nga usa sa mga rason nga ang kasuguan kanyato ang Diyos mo nagsugo muna kay sugo man sa Diyos kanyato mapita karon ang pangutana kinsay naghatag ninyo authority sa pagtuman sa masugo kanyato na wala may labot ang mga hintil sa kasuguan kanyato o kung mayon ganita nga mutuman ta sa kasuguan kanyato kasugo po na sa Diyos ang tudkar ang putana ginatuman ba ninyo ang tanan naghalag ba mong sinulog ha? O di na klaro nato, Brad Ronnie, nga ang mga hintil wala gyud daw labot sa kasuguan kaniadto. O na atong balikan, Brad Ronnie, ang punto. Okay. Mo na maigsoon nga sa ginyo na naman maigsoon wala kan nito yung tumunga masakitan mo nga naglabot ni sa inyo mga pagtunan ang ato di akong tinuod kang gusto tang makabaton sa kaluwasan diya kang Kristo ato nga siyang pangutanon kung unsa ang iyang masugo kanato karon kay katong gingon ni Brad Nonoy kaganian nga usa sa mga rason nga ang kasuguan kanyato ang Diyos mo nagsugo muna kay sugo man sa Diyos kanyato mapita karon ang pangutana kinsay naghatag ninyo authority sa pagtuman sa masugo kanyato nga wala may labot ang mga hintil sa kasuguan kanyato o kung may Atong naklaro, Brad Ronnie, nga nangayo pa o nangita pa sila kinsa may naghatag kaninyo authority aron mo bantay mo sa kasuguan. Kay sa una pa daw wala daw labot ang mga hintil sa pagbantay sa sugo, Brad Ronnie. Mo na ilang rason o argumento sa Iglesia ni Cristo nga si John Carpintero nini ang tigpamaba. Na karon ang atong susihon dayon sa pagpangita unsang kasuguana ang pasabot lugar sa iyang paghatag og katarungan ni ay iyang mga pagpamugat ba dun sa gitawag og kasuguan niya atong padayonon ang argumento nga atong ihatag nila nga sila mo pamata kita po'y mo pamata, di ba? Okay. O kinsay tinuod nga nakamata. Kung kita pamaton ba dun di mo do nga natas pagkatulog. Kanang nakatulog, mo man ang nasaag sa pagsabot, kaya naaman na sa katilingban sa mga minatay o iglesia sa mga patay. Iglesia ni Cristo raman ni sila, bro na ang iglesia ni Cristo nga tinuod, ang kahayag nga gihayag nila para pagpabuka atong wala pa makamata, bro kahayag man gikan ni Cristo. Na atong patalinghugan o gusto ba to nga matud pa nila ang mga hintil kuno sa una way labot sa kasuguan ba doon niya atong patalinghugan ang ilang rason Bot pasabot sa diya niya buhay patoy ni Kristo nagasugo na siya daan sa iyang mga apostolis o sa mga apostolis sa mga tinunan niya pagpanlakaw pagwali di ba binsang kasuguan Ang Kristo. o kang Kristo bot pasabot dili ito kasuguan sa Dios Ama nga gisugo diya sa itong mga ginikanan nilang Adan, nilang Niba, nilang Abraham nilang Moises nga di karang kasuguan sa Dios Ama nga to kang Moises intended lamang kana sa kanasod Israel sa to pa kada pagbantay sa daw papaulay o labot ang mga intila na Israel lang
Kana pagatay ka pulo. Okay. Ato nang nabati, Brad Ronnie, Tinaw kayong mga pagkapahayag nila. na ang kasuguan na kuno sila nga, ang kasuguan na kuno nila nga gibantayan, Oo. ang kang Kristo. Mm. Ay kana kuno kasuguan sama sa adlaw ipapalay o ikapulo, Brad Ronnie. Mm. Alang lamang kuno kana sa usa ka nasod nga Israel. O kana daw nga kasuguan wala kuno'y labot niya ana ang mga hintil. Mm. Dili man nga nagdipinsa ta sa Badista Bradoni Okay. o nagbantay sa adlaw ipapawlay. Oo. Ato lang ni silang gilityor bisag wa na ta sa adlaw ipapawlay. Nasay pa nila Bradoni. Nga nga itong paglitsyon mo, ni pagpamata nila. Oo. Brethren. Kay matod pa nila, kini di ay nga punto, wa gani di ay sila kay balo, Mm. nga sa unang panahon, ang mga hintil, gitawag ka na sa ubang pagkasulti, pareba sa iglesia, Bradone, gitawag og kongregasyon. Mm. Ang uban-hubad gani, Bradone, assembly, Assembly. na ingon sab niya na nga kining gitawag og mga hintil, gitawag gyapon kini sa Biblia og mga dumuluong. Mm. Ug ang mga dumulong dili na Israelita, Correct. pero ang mga dumuluong pungon say balaod kay principal o sentro man ang Israelita, Mm. kay mao may katawan sa Dios. Mm. Sila nga mga dumulong o hintil, ang balaod sa Israelita ilang sundon ug nianang panahon na nagsunod na ang mga hintil. Nailalim na sila. Na ilalom na sila. Unsay priba niining katarungan na Brad Rene sumala sa Biblia. Anya din Reverend, sumala sa pagpayag sa nakasulat din sa Numeros, Kapitulo 15, versikulo 14, ngadto sa 18 ang gingon. Ang gingon, og kung magapuyo uban kanimo ang usa ka dumulong, kung bisan kinsa nga anas sa taliwala ninyo, ngadto sa inyong mga kaliwatan og magahalad og usa ka halad nga hinimo pinagi sa kalayo sa usa ka kahumot alang kang yuba ingon sa inyong pagabuhaton mao man ang inyong pagabuhaton alang sa katilingban adunay usa lamang kabalaod alang kaninyo ug alang sa dumulong nga nagapuyo uban kaninyo usa ka balaod nga walay katapusan ngadto sa inyong mga kaliwatan ingon kaninyo mao man usab ang usa ka lumalangyaw sa tubangan yuba usa ka kasuguan ug usa ka tulumanon alang kaninyo ug alang sa usa ka dumulong nga nagapuyo uban kaninyo ug siwa misulti kang Moises nga nagaingon isulti mo sa mga anak sa Israel ug ipamulong mo kanila sa pag-abot ninyo sa yuta nga akong pagadad-an kaninyo. Oh, klaro Brad Ronnie, di ba? Oo. O kung magapuyo uban kanimo ang usa ka dumuluong, Mm. kung bisan kinsa nga ana sa taliwala ninyo, kanang dumulong Brad Ronnie, dili na Israelita, Oo. sila pagkasulti na hintil. Mm. Matod pa, og kung magapuyo uban kanimo ang usa ka dumuluong kung bisan kinsa nga naa sa taliwala ninyo ngadto sa inyong mga kaliwatan, Sa Israel. og magahalad og usa ka halad nga hinimo pinagi sa kalayo sa usa ka kahumot alang kang yuba ingon sa inyong pagabuhaton, Mm. mo man usab ang iyang pagabuhaton Sa atong mga- dumuluong. Oo. Kay ngano? Mm. Alang sa katilingban, adunay usa lamang kabalaod alang kaninyo sa Israelita Mm. ug alang sa dumuluong nga nagapuyo uban kaninyo usa ka balaod nga walay katapusan ngadto sa inyong mga kaliwatan ingon kaninyo mao man usab ang usa ka lumalangyaw sa atubangan yuba usa ka kasuguan ug usa ka tulumanon alang kaninyo ug alang sa usa ka dumuluong nga nagapuyo uban kaninyo karon matingatan ni ini Bradoni nga kung si Kristo ang naghayag nila nabutang karon nga si Kristo mo naggit-ngit nila Bradoni Mao gyud. na una-huna mga mahal mong tigpaminaw ang sistema og kung kamo namati sa ilang programa og mauni ang inyong nakita
magpabilin ba mo pagpasakop niya na? Para kanako, kung di mo mutuo sa pagtulon ang PBCM, kaya di man di ay tinuod, gisupak nila, pero natay mga dipinsa, Bradon eh. Pero tungod kay ilang giangkon nga sila, Iglesia ni Kristo, makita nato nga dili kang Kristo ning iglesia ni sa mga minatay, Bradon eh. Tinuod kay nagsagsaag man ang ilahang mga pangatarungan o pamatuod. O pagpanabot lugar. Panabot. Pero pagpakita ni Bradone, natay Biblia Bradone nga gitawag og good news nga sa laing pagkasulti Bradone kung sa Cebuano ni mayong balita Biblia, pero arita sa kining gitawag og good news Bradone, giun sa pagkasulti ang Numeros kapitulo 15 bersikulo 14 ngadto 18 ang giingong dumuluong Okay. o lumalangyaw giun sa pagkasulti niya. Okay, niya basahan ako Numbers chapter 15 verse 14 up to 18 sa Good News Bible, mga kaigsunan. Ngayon din and if at any time foreigners, kining dumulong foreigners na nanggingon din, no? Foreigners living among you, whether on a temporary or a permanent basis, make a food offering, an odor that pleases the Lord, they are to observe the same regulations. Katong mga gitawag og foreigners. Mag-observe daw sila sa samang pamaagi og regulasyon. For all time to come, the same rules are binding on you and on the foreigners who live among you. Ang mga kabalauran nabugkos diya sa Israel ug ngadtos mga dumulong foreigners nga nagapuyo uban diya kaninyo sa Israel. You and they are alike in the Lord's sight. Kamo og sila managsama lang sa pananaw sa Dios. Katong retirado sa Israel ug sa dumulong. The same laws sa maorang balaod and regulations apply to you and to them, sa mga foreigners. Gingon na yun. The Lord gave Moses the following gingon din regulations for the people of Israel to observe in the land that he was going to give them. Kita mo na, ang gigamit nga termino sa lumalangyaw o dumuluong, Foreigners. foreigners. Nakaroon. Gingon niya, the same laws and regulations apply sa mga Israel ug sa mga foreigners. Nakaroon. Hain ang priba nga sa Biblia nga gingog dumulong, naa na sila sa pagbantay sa panahon sa Israel, natawag na, naapil na ang mga hintil sa pagbantay sa balaod, nga matod pa ni John Carpintero, wala kuno kita ilabot nga mga hintil karon kay ang hintil, wala kuno ilabot yan ng kasuguana, perting baka kuna, mga mahal na mong tigpaminaw. Tinuod. Ay ng priba ni Bradome, nga apil na ang mga hintil sa una pa sa panahon sa Israel. Iniya itong pagbabasahon referensya na kasulat sa Isayas sa iyang kapitulo sa 66, versikulo 6, nag-ingon. 56, 56, versikulo 6. Nag-ingon din unsa tong imong gibasa, Bradome? Isayas, kapitulo 56, versikulo 6. Sige, pagbasa. Nagaingon din Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakitipon sa ilang kaugalingon kang Hiuba. Aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiuba. Aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga ipapahulay gikan sa panamastamas niini og naga padayon sa hugot gayud sa akong tugon. Na kita mo na, balikan ta pagbasa para maklaro pag-ayo diya sa mga igdulungog sa nagapatayog karon Bradone kanato.
Ingon man usab ang mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Hiuba aron sa pag-alagad kaniya o aron sa paghigugma sa ngalan niyo ba aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapawlay gikan sa pagpanamastamas nini og nagapanen sa hugot gayod sa akong tugon. Apil ang dumuluong sa pagtawag nini Brad Ronnie. Ingon niya, walay labot ang mga dumuluong o hintel sa pagtuma nini nga balaod karon Brad Ronnie. Doon na patay mabasa nga Biblia pagpatagad na kining gitawag og dumuluong Foreigners sa English. or Gentiles ang tawag niya na Brad Ronnie. Okay na, kining mga dumuloong mga kaigsoon nga gibasa ta sa good news ko ganina gitawag mga foreigners nga unsay balaod nga gibantayan sa Israel mao po ilang bantayan mao ni silang gitawag og mga Gentiles o Hintels o Gentiles. Basta sa pag-ingon sa pastor sa Iglesia ni Cristo nga gikan sa Amerika, John Carpinteros, way labot ang mga Hintel sa pagbantay sa kasuguan na saipan. Basta dili kana mao husto kung tinuod man nga sila mo'y pamata sa mga nakatulog kang ilang pag-explikar wa gyud muhaom sa mga nakasulat sa Biblia. Yan may Biblia ang gitawag Easy English Bible or version nga Biblia. Basahon ako ang Isaiah chapter 26 verse 6. Gibasa ko ganina sa kaubang ministro Cebuano. Easy English Bible mga kaigsunan. Gingon kini dinhi sa pagpahayag. As for the Gentiles, sa Cebuano ko ganina, gingon man to reverend og mga dumuluong sa 56 sa ingon man usab ang mga dumuluong Sa The Living Bible, Brad Ronnie. asa the Living Bible nga Biblia kung gibasa. Ay namo tay daghang Biblia lagi reverend diri nagsagol man itong Biblia diri. The Living Bible nga Biblia. nga Biblia. Oh, namon po tay easy English version nga Biblia po. The Living Bible tinawag nato mga kaigsunan, Isaiah chapter 56 verse 6. Gingon. As for the Gentiles, the outsiders who join the people of the Lord and serve Him and love His name, who are His servants, and don't desecrate the Sabbath and have accepted His covenant and promises. Basta, klaro kay Reverend, no? Ang gitinaw sa pagpahayag sa Biblia kadtong dumuluong or foreigners, gingon sa Biblia gitawag sila mga Gentiles. Oh. Wala di ay magbantay sila sa adlaw ipapahulay. Oh, tan-aw ra ning Iglesia ni Cristo nga mupamata nato unya si Apostol Pablo mupamata bangon mo gikas mga patay. Pero si Pablo nga pumata na sa matuod ni iglesia. Unya hayagan kamo ni Cristo. Kristo. Oh. Unsa man ning ilang gihayag dili man gikan ni Cristo? Dulong mong kayo, ngit-ngit mong kayo. Unya ingon para ba sila nga kining amo dili ni pagpanghilabot kay kanang pagpanghilabot kini niang wala magbase sa basihanan sa Biblia. Nakaron ang tawag ra ba niya na katong giingon nato ganina mga mong tigpaminaw Brad Ronnie nga di gani makapatukma sa kasulatan matud pas mga sabadista o. Kini sinulat ni Ellen Goldwhite kining mga hitabo sa katapusang panahon ni Ellen Goldwhite dinhi sa payna 129 nagingon ang mga pagtulunan ni ining mini nga mga Kristo dili tukma sa kasulatan. Nagoy. Pag di mo tukma sa kasulatan ng pagpamatuod, Matod pa ni Ellen Goldwhite. oo, magdala ka mag-Kristo. Dili matuod kung dili gitawag mini nga Kristo. Oh. Busa si Ellen Goldwhite may pasultihan ba doon eh? Di na kinanglan nga sila mo angkon pag Kristo. Oo. Bisas Mitchell Bendilio pa. Oo. Pagka sumipiat na ang pamatuod, gitawag na sila. Mini. Og mini nga Kristo. Kay gano, dili makapatukma sa kasulatan. Kung mini nga Kristo, dinaa sila sa mini nga iglesia, daghanon pa ba og langas anak Brad Ronnie, di ba? Muna mga mahal nga tigpaminaw. Busa, Mini nga iglesia, mo itong gitawag o congregation o church of the dead.
di na sila makaingon nga hilabot po ning ato abandon. Agay, siya may nagprinsipyo nga pagka naibasihan na, dili man pagpanghilabot, yung ato kibaling pag-counted, na tayo gibasihan sa Biblia. Naman po kuno sila gibasihan. Oo. Oo. Ang problema, na tinuod ba ang ilang gibasihan? Nakaroon, para pagtagad, sa panahon kang Kristo, layo ang mga foreigners, mga mahalamong tigpaminaw. Pero pag abot ni Kristo, katong mga foreigners o dumuluong gikan sa Israelites na nagiusa sila sa pagbantay sa adlang ipapawlay, sa panahon kang Kristo, mga mahalamong tigpaminaw, ang foreigners, mauna na ang mga Gentiles, kung sa English man, Hintil. Unsay priba, Bradone? Okay. Basahan ako nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo, kining mga foreigners mo na ning gitawag og mga hintil. Nga naana sa, nabilong na sila sa kang Kristo. Nga nasakop, Bradone. Okay, niyatay, balikan ako basa ning good news nga Biblia Reverend sa pahayag ni Pablo dinhi sa Ephesians chapter 2 verse 19 ang akong pagabasahon gingon dinhi sa pagpahayag. Sa Biblia nga good news. Good News Bible. Ingon ini. Now, you are no longer strangers to God and foreigners to heaven, but you are members of God's very own family, citizens of God's country, and you belong in God's household with every other Christian. Sa atong nabasa, kining gisgutan sa pagpahayag nga mga foreigners nga nabasa ta sa Biblia mauning mga dumuluong matod pa ni Apostol Pablo, dili na kamo karon mga dumuluong diha sa Dios o mga gingon nga mga dumuluong ngadto sa langit, apan kamo mga membro na diha sa pamilya sa Dios, ang gitawag og katilingban o kining nasod sa Dios. Good news imong gibasa, Bradone, no? Good news, Reverend. Nakita nato mga mahalamong tigpaminaw nga gitawag diha og foreigners, no? Mao man na ang mga hintil, Gentiles, mga mahalamong tigpaminaw. Chapter 2, Bradone, verse Okay. 19. Okay, yeah. Balikan ta pagbasa, Reverend. Ang atong club kay nag-ready naman ko tadaan dito sa The Living Bible. Atong klaruhon din sa Good News Bible. Sa good news, kay ang basa mo ang Living Ang The Bible. Living Bible man, mo man club na to. Yeah. Kay ang akong gipasabot, ang good news. Okay, aron sa pagpagawas mag-igsunan kay gingon ra ba namo kining dumulong mga foreigners sa panahon sa atong Ginoong Kristo gitawag ni sila mga Hintils nga naa na sila naapil din na sa pagtawag sa atong Ginoong Kristo. Kay basig makaingon sila, Bradone, nga duha din ning good news. Dia, atong klaruhon ni mga kaigsunan. Good News Bible, Ephesians, chapter 2, verse 19, mga kaigsunan, pahayag ni Pablo, gingon din. So then, you Gentiles are not foreigners or strangers any longer. You are now citizens together with God's people and members of the family of God. Basta matinaw, no? Reverend, kinidig mga dumulong sa unang panahon nga apil sa magbantay sa kasuguan nga gihatag sa Dios ngadto sa Israel, dinhi sa bagong tugon sa panahon sa atong Ginoong Kristo ang mga dumulong mao ni siya ang mga Hintils. Balik kay pagbasa, Bradone, para masulod sa ilang kaisipan. So then, you Gentiles are not kapayo dili na foreigners or strangers or dumulong. Okay, tamo na. Ang Gentiles, di na sila gitawag og foreigners or strangers. Sa panahon kang Kristo, gisakop na sila. Mga mahalamong tigpaminaw. Muna'y katarungan nga, pagka nasakop na sila kang Kristo, sa iglesia ni Kristo, kung kamo man maunang iglesyahan ni Kristo, perting sayo pa ninyo, ay matod pa ninyo, nga ang mga hintil, walay labot sila sa pagbantay sa adlang ipapulay, nabasa na, nga may labot. Pero sa panahon kang Kristo, naapod ang mga hintil, gitawag na sila ni Apostol Pablo, now, Gentiles Are no longer foreigners or strangers. Foreigners or strangers. Di na sila tawagon og gitawag og dumuluong o estranghero. Estranyo lugar, gibali. Ang katong mga hintil,
nga naa na sa panahon kang Kristo. Mao ni nga sa panahon kang Kristo wala na gid sila labot og si Kristo dili na mangilabot sa pagpabantay sa adlaw nga igpapahulay. Mao ni kay sa panahon kang Kristo, si Kristo ang kahulit ni Melkisedek. Og si Melkisedek, mga mahal nga kaigsonan, gipulihan ni Kristo, pag magpuli og saserdote nga sila pagasulti pare, ilisdan usab ang kasuguan. Kay ang kasuguan nga sa wala pa ilisde, naa ang pagpabantay sa igpapulay o napulo kasugo nga ang ikaupat kasugo niya na mao ang pagbantay sa adlaw nga igpapulay. Unsay prueba bradrini nga ang gitawag og puli ni Kristo, puli ni Melkisedek kamo si Kristo. Kung magpulig sa sacerdote nga ang nakapuli si Kristo, nagpuli og nag-usab-usab og kasuguan. Anya din ni Reverend sa Hebreohanon, Kapitulo 7, versikulo 12 ang ingon, kay kun aduna may pag-ili sa pagkasaserdote, kinanglan usab adunay pag-ili sa kasuguan. Oh, di klaro. Kung walay ilis o di na mag-ilis og pari bradone, Why pag-ili sa kasuguan? way pag-ilis sa kasuguan. Pero para matagad nato nga ang gipasabot ni nga sacerdote bradone, pari na ni, niya ang mayong balita Biblia akong pagabasahon Brad Rini, ang gibasa mong Hebranon 7:12 para pagpatagad Brad Ronnie nga ang gipasabot nga sacerdote pari na dinhi sa mayong balita Biblia. Ingon ini ang pagka-sulti nga kini nga Biblia gitambayungan kini sa mga Protestante o Katoliko nga scholar sa Biblia. Para pagpatagad, basahan ko ang 12 pero ipaibabaw ko sa versikulo 11. Ingon ini. Gihatag ang balaod ngadto sa katawhan sa Israel. Pinasikat sa pagkapari ni Levi. Kung hingpit ba ang buhat sa mga pari sa laray ni Levi, wala untay kinanglan nga mutungha ang laing matang sa pagkapari sa laray sa pagkapari ni Melkisedek og dili sa laray ni Aaron. Kay kung ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Tanawa ha? Kung mag-ilis di ay og sasedote o pari, ilisan pod ang balaod. Karon kay ilisan man ang balaod, adunay kausaban na sa balaod ug adunay pagbag-o sa balaod. Unsay puriba bradrone nga ang ilis sa pagkasaserdote mao si Kristo ang kapuli diya kang Melkisedek. Okay? Busa pag-abot ni Kristo ang balaod sa gitawag og adlaw igpapulay wala na ipatuman sa ilang panahon. Okay, niya, basahon ako ang Biblia ang gitawag ang buhing pulong, Reverend, mga kaigsunan niya, yung nakita. Maura gyapon balikan ko pagbasa ang Hebreohanon Kapitulo 7, versikulo 12, pero ilapos na ko sa versikulo 15, aron sa pagsusi na to, kinsa maning pari o saserdote nga mupuli sa kang Melkisedek nga gitawag pod og saserdote niya sa diyang mapulihan, doon na po'y pagwala o pag-ili sa kasuguan. Niya. Basahon ako, gingon dinhi. Og sa dihang ang Dios magpadala og usa ka bag-ong matang sa pari, namuning saserdote, ang iyang balaod kinahanglan usbon usab aron kini katugutan. Sumala sa atong nasayran, si Kristo dili sakop sa parianong tribo ni Levi. Sakop siya sa tribo ni Juda nga wala mapili alang sa pagkapari. Ang tribo ni Juda wala hatagi ni Moises sa maong buluhaton. Busa, tataw kaayo nga ang paagi sa Dios na usab tungod kay si Kristo ang bag-ong labang pari nga mianhi sa ranggo ni Melkisedek. Nausab ang paagi Sa Dios sa dihang miabot si Kristo nga labang pari nga puli ni Melkisedek. mo ni ang pagpamata kung basihanan pasikaranan man ang kasulatan ba doon di ba? Tinuod.
pag magbag-o og sacerdote, mausab na ang paagi kay katong paagi sa pagbantay sa kasuguan bradone kung unsa man tong kasuguan na ang gibantayan, pag mausab na ang paagi, dili na to bantayan. Kino? Ang gipasabot ba nya na bradone kay pabor naman nimo Ha? ang Biblia, ang paagi ba, ang daan bang paagi kung bag-o na sa paagi sa puli ni Melchizedek kamo si Kristo? Ang pagbantay ba sa adlaw igpapawlay mao banay gitawag og daang paagi bradone? Maugid na, og maugid na gitasabot nga walaon og ilisan. Unya ang pagbag-ubag paagi dili na pagbantay sa adlaw igpapawlay bradone? Maugid na, ang bagong pagi, dili na magbantay sa adlang igpapahulay. Ang puriba naman unya nini bradone Okay. kay kung di ta makapatukma sa kasulatan matugma Oh. sa sinulat ni Ellen Goldwhite mga hitabo sa katapusang panahon sumala sa gibasa nato kaganina sa 129 nga pahina Aha. ang mga pagtulun-an nining mini nga mga Kristo dili tukma sa kasulatan pagkamatukma bisan pagbuhi sila mini ta brethren dili makapapuhas nga ang ilang katarungan kuhaon lamang nila sa pagsulti nga minita samtang ang atong gisulti tukma sa kasulatan. Correct. O diya, si Pablo man nagpahayag sa Hebreanon City 12:15. Si Kristo ang ilis nga pari kang Melchizedek unya inigtunga niya ilisan usab ang kasuguan. Unya Unang pamagi. Oh, nagisgot din ang Biblia sa duha ka mata nga paagi, bag-o ug daan nga pamaagi. Tanawon taning daang pamaagi kundi Pasayas ba? gipasayas pa ba ni sa barang kasulatan ug dinhi ba po nagpasikad ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Si Pablo atong pagpahayag dinis sulat niya sa ikaduhang Korinto kapitulo 3 bersikulo 6 unya ikama nako sa bersikulo 15 mao rin atong Biblia nga ang buhing pulong mga kaigsunan. Hindi atong mabasa sa pagpahayag dinhi nga atong matagad sa balaang kasulatan giingon dinhi mga kaigsunan. Siya mao ang nagtabang kanamo nga mahimong takos nga mga sulugoon sa pagsugilon sa bag-ong pakigsaan dili sa litra kundi sa espiritu nga nagahatag og kinabuhi. Ang daang paagi, nagsayot ni si Pablo ha, ang daang paagi nga nagsulay pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas. Kini diyang daang paagi matod pa ni Pablo nagsulay dahil sa pagtuman sa napulo kasugo aron maluwas, pero unsay gisangputan, misangput hinuon sa kamatayon. Kadong daang pagi nga gitinguha nga matod pa tumanon ang napulo kasugo, misangput man hinuon sa kamatayon. Apan sa bag-ong paagi, nagisgot na si Pablo, bag-ong paagi ang espiritu naghatag og kinabuhi. Nakaron kini ba ang daang paagi, mga kaigsunan nga matod pa ni Pablo, gisulayan sa pagtuman ang napulo kasugo aron maluwas pero misangpot sa kamatayon. Unsay pagpahayag ni Pablo nini, naa ba sila niini pa nagbantay o nagpatuman? Ang tubag nga wala, kay naa na sila sa gisgutan nga bag-ong paagi nga mao ang espiritu naghatag kinabuhi. Niya sa bersikulo 15, mga kaigsunan, ang pagpamugat sa pag-atake na ni Pablo sa daang pagi, mautong napulo kasugo nga gisulayan sa pagtuman pero misangpot hinuon sa kamatayon niya. Oo, bisan gani karong mga adlaw, inigbasa nila sa mga sinulat ni Moises, mo si Moises man nagsulat nili ang mga basahon ni Moises, Deuteronomio, Exodo, Levitico, Numeros o Deuteronomio. Matod pa din Numeros o Deuteronomio niya. Inigbasa nila sa mga sinulat ni Moses ang ilang mga kasing-kasing gibutaan. Tungod, kay nagtuo sila nga ang pagtuman sa napulo kasugo, maoy, paagi sa kaluwasan. Yan na rin ang pagpahayag ni Pablo. Tungod kay silang kapanahunan, displikar man niya pag mag-ilis og pare, nga ang pari nga ilis mao si Kristo didto kang Melchizedek ilisan ang kasuguan nga ang kasuguan sa kapanahunan mao tong napulo kasugo gitawag nga ni Pablo daang paagi pero naa na sila sa bag-ong paagi Puno ang pamaagi din brethren. nausab na daw ang pamaagi sa diyan niabot ang kapuli nga pari sa laray ni Melchizedek nga mao sa ang atong Ginoong Kristo gisplikar ni Pablo Wala. Dili ikasakit sa mga sabadista. Kay kining ato abrerone og ingnon man nga nangatake-take donar ba po ilang kuan nga
kini ang basta naa kanimo ang Espiritu Santo Brother Ronnie, dili kuno manghilabot. O may lag sila mo imo atake Brother Ronnie, no? Na mo na nga ang ato diha magpamatanay mag-usag-usa nabasa sa Biblia di kung kini nga Biblia nga among gibasa ang buhing pulong mo na giingon Brother Ronnie nga kinahanglan nga i-refute pinasikan niya na. Tanga. Oh. Dili kay mag-agas lang og sulti-sulti balargo. Mitchell Bendilio kinaplo sa iyang mga pagpamatod. Hinambugiro pa Brother Ronnie. Og mag-refute man pod, kinahanglan doktrina ra pod ang i-refute, dili na tong i-appeal tong mga pampersonal nga mga pangatake. Na karon nakita nato nga dili di ay tinuod nga ang kahayag nga ilang gipagawas gikan kang Kristo Brother Ronnie. Ining iglesia ni Kristo. Nya ang naka parat pa niini Brother Ronnie kay kining iglesia ni Kristo nga dinhi nahimong evangelist si John Carpintero, di man kuno pagdaot Brother Ronnie basta natay basihan na. Kaya di nato may isgutan Brother Ronnie kay ingon sila kisa may tag-iya anang dominaha nga atong gisugilo. Dili nila mailhan kung kinsa ang atong pamathon. Amo sa atong gi-address nila nga nag-address ta dili nga libelo Brother Ronnie. Correct. Na may gitawag og freedom of religion. Pero ang freedom of religion it doesn't mean nga na freedom of libelos ng imong gisulti. Wala. Mawala ang freedom niya na kay di man appeal sa freedom nga pataka-taka lang kag sulti. Unya kini nga atong pag-mention sa pangalan dili kini siya libelos riberon kay gipaila lang nato kinsa nga atong hingtungdan nga atong gi Korean nga isip pagpamata nato nila. Unya mo pamata man sila nato pati pasabot kitay nakatulong. Correct. Wala mo problema ila pong i-mention ang atong mga pangalan. Kini di ay iglesia nga ilang gipasakupan Brother Ronnie. Ang katingad-an nga ang rason nila kay ang iglesia daw nga gipasakupan nila gitukod kuno ni Kristo or natukod ni sa panahon sa Pentecostes buti pasabot Brother Ronnie nga humana namatay si Kristo o nabanhaw na. Ato ning pamation Brother Ronnie kung unsa ka tinuod ning human na natukod ni Kristo ang iglesia na human niya human na sa pagkabanhaw niya Brother Ronnie. Ayaw nagtukod. Matud pa nila. Wa lugar matukod ang iglesia buhi pa siya matay ning doktrina ha murag tan-awon ta lang. Murag interesting kay naminaw karon ba kung husto ba gining ilang pagpabuka o pagpamata sa tao. Lisod man og atong baba mo ipasulti Brother Ronnie, di ba? Kanang ilag yung baba na kung ato man ang gisulti gikan na sa ilang pagkapahayag po. Niya atong patalinghugan. Muna usa sa pangutana may sur. Nya kana bang iglesia nga inyong gipasakupan karon? Di para natukod sa adlaw sa Pentecostes. Muna sa Jerusalem. Muna may sur nga kita mga igsoon. Kuno na tugmayo. Nya kini ba itong gipasakupan? Atong pangutanon og mayo may sin kini ba itong gipasakupan? Mao ba jud niya ang iglesia nga di si Kristo mao'y nagtuon. Atong na patalingugan nga kinahanglan kuno ipangutana nga kini ba kunong iglesia nga atong gipasakupan matud pa ni John Carpintero Brother Ronnie, mao ba daw ni ang iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo? Natanawa ha? Gusto gid nila nga og sa katarungan ni anak Brother Ronnie, pildi na daan ang Sabadista Brother Ronnie. Kaya di man si Kristo ang nagtukod. Diba? Ang pangalan po, wag yun mahaom sa Biblia. Samtang kini sila, pahamhaom man sila sa Biblia. Kaya gitawag mag-iglesia ni Kristo nila. Nihaom lugar sa Biblia. Patay og ang ilanan sa tinuod pagka mabasa na sa Biblia, bisag kapiing. Kapiing Brother Ronnie. Nakasakto na to, awa na. Ang Kristo na ning iglesia. Maglibog po din ang tao Brother Ronnie. Ang iglesia ni Kristo ni Guwa sa 1914. Ang Felix Manalo nga pagdumala, mingon po nga,
Amre tinoda ni no. Iglesia man pud sila. O iglesia po pero ang ila si Kristo dili Dios. Ang Dios. Ang ila Dios na kung pagtuo pod og Dios bradon Ah. adi pasado po sila kay dituo man sila Mm. na si Kristo Dios. Kita pod bradon ni tuo man ta. Correct. Pero nakalamang lugar sila bradon kay di man ta iglesia ni Kristo, di ba? Aha. PBCE man. Oh. Pero kung ang marker sa pagkatirod kinahanglan mabasa ang iglesia ni Kristo, hindi nabasa na, di tinuod na lugar. Na. Kinahanglan nga mabasa ang lugar nga mutuo ta nga si Kristo Dios. Diwa na. Tinuod na nga iglesia bradon Asad lang kang Felix Manalo nga tinungkot. Pero kay og pagkatao bradon pangitaon man kung kompleto ba ang imong pagkatao bradon kay kung dili kompleto ang real gyud nga tao bradon nga tao puros tao ang tawag pero og nay diferensya PWD, Correct. persons with disability. Correct. Pero ang persons with out nga walay disability bradon Walay kabilinggan. Kompleto. Oh. dunggan duha, TL duha, di kay naputol ang usa, Kamot duha. o kamot duha, Mm. pag ang atong baba sa ngabil, maupat na dun kay, unsa ni, lagisi, bradron ba? Wala, sa una bradron karon nga panahon lisod na, dili pagsaway, ato lang gikumpara ba? Pagka dunay, masamad ka lang ba dun makuhaan ni imong king kulamoy, tumoy na. Basta ikapakita nimo sa balaod ron pa dun sa barangay, senior citizens of persons with disability, sa imong gitawag og ira, no? Gitawag na og kuan. 1% ang iya sa persons with disability. PWD. Kini ni ang sa senior citizen. Pero kada 1%, tungao na nila bro ni kay balaod, mauraman nga 1% ang sa persons with disability o sa senior citizen. Sa to pamagtunga sila. Mo nay buti pasabot. Na kung magisgot tag tao kompleto, di kung may explicar kung pananglitan iglesia ni Kristo mo'y pakatinuro na to. Bala diay nagsulti kag kining ang mga hintil walay labot sa pagbantay sa adlaw nga igpapahulay. Kay kana ang mga Israel lang. Way labot niya na ang mga hintil. Gusto na lang lugar to kay naka-iglesia ni Kristo Berone. Na dakong pangutana. Maumana. Pero nakasulat sa Biblia nga ang nasaag-saag sa pagsabot, wa man sa iglesia ni Kristo. Tuman sa iglesia sa mga patay, congregation of the dead. Na ang iglesia ra ba sa Biblia, Brad dili ra ba patay katong gipasakupan ni Apostol Pablo. Iglesia ra ba to sa buhi nga Dios? Tinuod ka na. Kung siyempre ba, Brad ato sa basahon. Yung basahon ako sa sulat ni Pablo Denis Timoteo. Nga opposite sa iglesia sa mga patay. Kung doon na iglesia sa patay, doon na iglesia sa buhi nga Dios. Niya sa Timoteo, unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15. Kung malangan man ugaling ako, ikaw mahibalo na unsaon sa pagawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios. Nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Gimo din na ang haligi ug panalipod sa kamatuoran. Di pag mag-ingog iglesia sa mga patay, ang opposite sa Dios Brad nga nangangkon, yawa naman na. Di iglesia na sa yawa. Doon na iglesia sa yawa, doon na iglesia sa Dios. Okay, ang iya sa yawa, bakapon man. Dili kamatuoran samtang sa Dios kamatuoran. Simple lang ang pagpamatuod. Mga mahal nga tigpaminaw na karon. Para pagklaro nga isya, klaroon ninyo nga kanang inyong gipasakupan mao ba ng iglesia nga gitukod ni Kristo. Kayon sa daw, kano sa adaw natukod ng iglesia. Pero brother ato sang susihon nga ang Sabadistan ini napildi na og iglesia man ni Kristo ang basihanan kay ila nakalamang na sila brother sa duha ka sitas. Roma 16, iglesia ni Kristo. Mateo 16:18, si Kristo nagtukod sa iglesia. Unya ang Adventista o Sabadista brother nga gipasakupan ni
Mitchell Bendilio nga nagkuraw sa atong doktrina nga atong ginipinsahan. Kana bang Iglesia Adventista si Kristo ang nagtukod niya na Brother Ronnie? Dili ay, ang nagtukod nining ipasakupan ni Bendilio 70 Adventist Church, dili si Kristo kundi ang ilang founder nga si Ellen Goldwhite. Kalaruhon nato ni Brother Ronnie kay sa pagpangutanan nako abtik mo kay nga dili oy. Nabay pribaan ang pag-ingon nimong dili oy. Okay na atong pamatiyo ng kahayag tingog mismo sa pastor sa Sabadista nga si Mitchell Bendilio nga doon na ni siya tinubagay sa kining gitawag SDA Reform Reverend ba kining 70 Adventist Reform Movement nga matud pa niya wa di ka mahibalo nga ang nagtukod sa iglesia ang 70 Adventist Church mao si Mrs. White. Niya atong ipabati ang tingog niya. May ni kay klaro iyag yung tingog Brother Ronnie no. Okay. Gawas nga mabasa sa basaw nila, tingog yun ni Mr. Bandilyo, nga mo'y nagbandilyo ani si Bendilyo. Okay niya atong ipabati mga kaigsunan ang tingog sa pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio. Ang mga taga-nila mga kaigsoon na naigawali din nag-angkon na Seventh Day Adventist Board. Ano, nitubag sa ato na challenge na atong ipangutaran na atong laging Domingo na ilang basahon sa libre ni Mrs. White na ang matuod na Seventh Day Adventist kasi lang na wala ginakampal kasi maghinambog sa lahat na tinuod. Ang tubag, tulibagbag. Mawag ang hindi makagibaging dati kaya di ka malumutubag. Ang tubag, ang magmao na ang tinukod ni Kristo nila ito tinuod kilamay General Conference magsuroy. Na ano mang niabot ka ditong Kristo? Na ang imong ginalagala Seventh Day Adventist man na nag-antong ka ikaw tinuod. Wala ka kabalo. Na ang sinugdanan sa Seventh Day Adventist nasugdan na maungalan ang nagbugna na yun ang ngalana sila ni Mrs. White. Ang nagbugna na yun ang ngalana sila ni Mrs. White. Klaro na niya sa tingog tos pastor sa Sabadista Rebellion niya silang basahon pod nga 70 Adventist Village sa page 226. Gihuna Ellen Goldwhite, one of the co-founder of the Seventh-day Adventist Church. Nakita mo na, o di, wala, di na Iglesia ni Kristo. Pildi na siya kung ibasa na ito kang karpinteros. O, kang karpintero. Ah. Ang kanang karpintero, Brother Ronnie, Tagalog mo na. Sa Binisaya pa na, panday. O sa English, carpenter. O, Carpenter. carpenter. Dili tong senior nga si Oo. Carpenters Karin. O, panday manggaling ni, og magbuhat og balay, ang mabuhat ana ang panday man, Lisod pod kung ang balay mo himos panday, Oo. himos balay. o kay ang panday mao may nag-una sa balay. Oh. Kay kung ang balay may nag-una sa panday, ang balay may nagbuhat sa panday. Delikado. Gawas ang balay gumikan sa panday. Ang problema Brother Ronnie, basig maawatan ta atong nay engineer nga gipabuhat og lamisa. Unya ni anha na ang engineer siya kabalo ba kag lamisa? Kabalo, sige pagbuhat og lamisa. Giatuan niya. Gi-check up sa engineer ang lamisa nga gibuhat sa panday. Iri siya. Humana ba ang lamisa? Siya humana. Asa man? Kunyara, sir, pangutana diyon sa engineer. Unsa man kining libilao ni? Siya, libilao, sir. Tuntunado ni. Ingon pa siya, tuntunado ni, sir. Eskwalado ni. Eskwalado, sir. Isa, hiwi man lagi. Isa, hiwi lagi. Sunod-sunod. Wag gid sa supak kay unsa isulti sa engineer. Natunong man kibali sa nakita sa engineer po nga hiwi man lagi. O manay problema ron og panday tanya na hiwi ning atong balay. Mo na diha. Nakaron, galing kay dili man panday, no? Nang rason man siya busa nakita na nato nga ang rason nagkahiwi na. Nga niya. Alita sa tihuon ninyo kung ana bang iglesia nga inyong gipasakupan gitukod ba na ni Kristo? Pero ang ilang rason kanus-an natukod niya atong patalinghugan ba doon Okay. Muna may son, nga kining iglesia, nga gitukod sa itong Ginoo, kay natukod na ba ng iglesia sa itong Ginoo?
Karon sa man yung tuod. Diha nga nabanaw siya. Correct. Diya sa adlaw sa Pentecostes. Sa buwatos. Diya sa buhat Kapitulo 2 kay diya sa buhat Kapitulo 2. Diya man nga sa diya nagwali ang mga apostoles sa mga tinunan. Adunay 3,000 sa mga kalag nga nagmasinugtanon o pagabot na diya sa 2:27 gidugang sa Dios ngadto sa iyang Iglesia. iglesia kung pasabot kung gidugang na katong mga nangaluwas bato dako ang tinuod diya nga nagpasabot nga nanay Iglesia nga gitungkol correct asa man mo idugang ang mga nangaluwas asa man idugang sa Dios ang mga luwas Kung wala pang iglesia. pero karon Atong nakita nga naa na gyud kuno ang iglesia kay katong gitawag og adunay gibasa niya sa buhat Bradone kapitulo asa man kuno idugang tong iglesia og wala pa lugar tong iglesia o wala pa iglesia nga natukod. Pero ang gigamit niyang katarungan kining 2:40 city nga nagdaig sa Dios og nahimut-an sa tanang tao og sa matag adlaw gidugang kanila sa Ginoo ang mga ginaluwas. Nya kanang gidugang sa Ginoo ang mga ginaluwas kung basahon nimo na Brad Rune kaysa 41 sa 2:41 og unya gibautismoan katong mga misagop siyang pulong og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tao nga nahidugang kanila. Unya kanang gitawag diha og gidugang sa Ginoo ang mga ginaluwas kung basahon nimo na sa King James version sa English Bradone dito gidugang sa iglesia palang pagbasa Bradone Okay, atong kayo ng atong English King James Version ng Biblia, Reverend. 2:47 no sa English. Okay, Acts 2:47. Mga kaigsunan ang atong nabasa dinhi nga nakapahayag sa balaang kasulatan gingon sa pagpahayag sa Biblia. Niya praising God and having favor gingon dinhi sa pagpahayag with all the people, and the Lord added to the church daily such as should be saved. So, asa gidugang didto gingon Lord added to the church or iglesia ang gipasabot nga nadugang mga kaigsunan. O di naklaro nga dito gidugang gyud sa iglesia pero ang pagkatukod daw sa iglesia human na si Kristo na banhaw. Mga mahal nga tigpaminaw makaingon tag unsa man taong utoka nga si Kristo nagtukod sa iglesia adto pa mang pagkabanhaw. Pagsulti niya palihog Berdome balikan nato pagbasa ang Mateo 16:18 unsay gisulti ni Kristo diya sa Mateo 16:18. Ato ning patalingugan mga mahal namong tigpaminaw ang Mateo 16:18 sa Mateo para paghatag og pagtagad. Iyon sa pagsulti. O ingon ni Reverend ang nasitar na nimo nga sitas. Kung sultihan ko ikaw na ikaw mao si Pedro ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Isag di ratataman. Okay. Ingos Kristo dito kang Pedro, sultihan ko ikaw Pedro, nga sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Buhi bas Kristo nagsultihan na o patay na? Sa pagsulti ni Kristo ani, mga malamong tigpaminaw, buhi pa. Pero ang rason nila ni Ana, nag-ingon man kuno si Kristo, pagatukuron ko akong iglesia, gisulti ko na, pero wa pa iglesia. Anawara na, na ilang mga rason niya na Abradrone. Kaya ang iglesia, gisulti daan ni Kristo nga magtukod siya, pero ato natukura, sa adlaw sa Pentecostes, human na sa pagkabanaw ni Kristo. Pero pasultihon, bright man ni sila Bradone. Kinsa daw gipasabot nga iglesia? Ingon din sila Bradone. Tubag ang iglesia nga kauban niya Bradone, siya. Kanang iglesia, kay ang English lagi sa simbahan Bradone, church man. Di pag church, o di simbahan, dili kuno na building.
ang gipasabot nga iglesia. Kita kuno na matod pa nila. Oo. O gi-address sila nagsulti, kita na atong pamation ang iglesia nga dili kining gitawag og kahoy o building O gambalay. o gambalay kay Okay. sila ay gipasabot Okay. niya atong pamation. Gani Brad, ako'y katuon Brad na ingon pa siya Brad nga ang iglesia dili kuno gambalay, tinuod ka na. So kita ang iglesia o dili building. Oh, naklaro nga doon na kuno gani siya katuon nga ang iglesia dili daw gambalay o building. Kita ka na Brad. Di kahibaw siya nga ang iglesia di ay mga tao. Di atong balikan ba doon eh. Gani Brad, ako'y katuon Brad na ingon pa siya Brad nga ang iglesia dili kuno gambalay, tinuod ka na. So kita ang iglesia o dili building. Oh. Kita kuno ang gipasabot og iglesia dili building. Unya karon, kung kita gipasabot mga tao man mo, si Kristo lugar nakabaton og iglesia o mga tao. Adto nang nabanhaw na. O atong nabanhaw na. Sa ato pa miagyo sa siyang pagpakamatay. Usa nabanhaw. nakabaton og iglesia o mga tao. Una-una Koy. aragod na mga mahal na mong tigpaminaw. Di ba sakto ang gingon sa Biblia na saag sa pagsabot na ana nagpahulay sa sa katiling bansa Mga- mga minatay. Oo. Na kitaon mo. Church of the Dead. Na karon. Pagbasa Brad Rini sa Matthew 10:1 hangtod sa 6 ang mga apostol pagpili ni Kristo o wa ba siya nakapili? Buhi pa siya niini mga malamong tigpaminaw. May gipili na siyang mga apostoles. Sumala sa Biblia. Anya, Reverend, Mateo, Kapitulo 10, versikulo 1, Hangtod sa 6. hadto sa 6 ang gingon. O ang iyang napulog duha ka mga tinunan, iyang gitawag gadto kaniya, o iyang gitagan sila kagahom batok sa mga mahugawng espiritu, aron sa pagpagula nini. O sa pag-ayo sa tanang mga sakit, o sa tanang kaluyahon. Ang mga ngalan sa napulog duha ka mga apostoles mao kini. Nauna si Simon nga ginganlan si Pedro, og si Andres nga igsoon ni Simon, si Santiago nga anak ni Zebedeo, og si Juan nga igsoon ni Santiago, si Felipe, og si Bartolome, si Tomas, og si Mateo, nga maningan sa buwis, si Santiago nga anak ni Alfeo, og si Tadio, si Simon nga Kananio, og si Judas Iscariote nga mo ang nagudi kang Hesus. O kini nga pulog duha, gipalakaw ni Hesus tapos matugon sila niya nga nagingon, pangadto kamo dili sa agyanan sa mga hintil, og sumunod kamo dili sa kalungsuran sa mga Samarianhon, kundili pangadto hilod kamo sa mga nangawalang karnero sa banay ni Israel. Kita mo na, nagpili siya. Napulog duha Brad Rini. Oo, 12 ka mga apostoles. Unya kay ang interpretasyon nila nga magsulti ka ng iglesia, siya dili man na gambalay, di po na building. Kita, di mga tao, unya si Kristo nagtukod og iglesia, buti pasabot ang iglesia mga tao, dito na sa namatay na siya, humanas pagkabanhaw. Oo. Kay doon naman kuno'y gidugang nga iglesia sa panahon sa adlaw sa Pentecostes. Dito pa di ay. Kato sila si Apostol Pedro. Sa adlaw sa Pentecostes, na ano man sila anak doon eh. Sa ato pa, adto pa to sila, gitukod o gipalakaw sa diyang nabanhaw na si Kristo. Muna ron. Kada kung kuan ana oy intahon istoryahon nun mga kaigsunan og kamo nakasabot niining lang pagpamatuod kamo na mutimbang-timbang. Na karon sa balaod ang iglesia ni Kristo mo gibutangan sa mga apostoles Bradone. Tinuod. Walay ang mga apostoles na ana sila sa iglesia gibutang. Nagpasabot nga na ana ang iglesia. Kaya ang iglesia mao man ang mga tao. Di ang nagtukod niya ng mga tawanan si Kristo man. Nawa di ay kay ang sinugdanan God Bradone. Mudako ang iglesia Bradone pero mag-agi naggamay. Pero it doesn't mean nga kung gamay pa dili iglesia. Ayha na mag-iglesia, Undaghana. ayha na maiglesia og daghana. Pero ting sayo pa. Kay ngano, kung mag-isgot ang tukod, kinsa man di nagtukod atong gamay pa? Dili si Kristo? Si Kristo niya sa diba sa lay pagasulti Brad Ronnie og tanom pa na. Sus kining manggaha sa una gamay pagid ni.
Pero karon nidako na, nangunod na. Nya nanaha na pod, naghimo na nagtanom na pod kog laing punuan, midaghan na sila. Naadtong gamay pa lugar dili mangga. Na mo na dakong question. Busa ang iglesia kay mga tao man, kung si Kristo nagtukod na ng mga tawanan sa sinugdan, 12 pa sila. Pero niabot nga dagdagan na, wala mawala nga ang iglesia mga tao, gamay ra permiro, iglesia ni Kristo nga gamay ra, wa pa modagan, nidaghan na din ang iglesia ni Kristo. Sa Biblia, Bradone, nabutang ba ang mga apostoles diya gyud sa iglesia kay nanay iglesia? Nabutang. Wa pa iglesia, asa man ni sila gibutang. Nabutang, nabusa pasabot yun, nga nagi iglesia, kaya ang mga apostoles, katong 12 ka apostoles, nga gipalakaw ni Kristo, Iglesia man to sila. iglesia man to sila, naaman to sila napahamutang niya. Nabasahon akong prueba. Sulat ni Pablo, unang Korinto, Kapitulo 12, versikulo 28. Gino. O sa iglesia, gipahamutang sa Dios o na sa tanan, ang mga apostoles, mo itong mga 12 nga gipalakaw ni Kristo, gipahamutang sa iglesia apostoles, ikaduha mga propeta, ikatulo mga magtutudlo, niya ang mga magbubuhat, o mga milagro, niya ang mga pagpangayo, o mga sakit, o ang pagtabang, o ang pagdumalaw, o ang pagpanultig, nagkalangaling matang sa mga dila. Asa gibutang? Unang-una, mga apostoles sa iglesia. Na ang iglesia, Brother Rudy, gipasabot ng mga tao. Kay og dili ni mga tao, o sa priba ng mga tao, Brother Rudy. Anya, Reverend, sumala din sa nakasulat sa Roma, Roma, 16. Roma Kapitulo 16, versikulo 16 ang yun. Pagpangumustahay kamo, ang usa sa usa pinagi sa balaan nga lok, ang tanang mga iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Nangamusta kanay kamo. Di tao? Di tao, na sila lugar ato, katong napulog na, way kamo. Doon na. Kita mo na, di sila mga musta, Brother Rudy. Kung may kamot, hindi ka pangamusta. Pero kay may kamot, kay tao man sila. Kaya di ba to sila persons with disability? PWD. Bo sa mga mahal mong tigpaminaw, among na pahayag na kaninyo ang kamaturan nga di sila matuod nga iglesia o mo pamata. Kung ang matuod mga mahal mong tigpaminaw tukma mas kasulatan, wailain ang mga ministro sa PBC umoy nagpukaw para makadangat kamo sa matuod nga pagtulunan, mapahawa kamo diya sa nagpaka-iglesia pero iglesia sa mga minatay. Miabot naman ang oras ba ang tudya ang atong ikalagad kanila. Sa ngalan na lamang sa among magtutulo Master Tomas, di Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, sa kauban nga mga evangelista o ministro. Kinusab si Brother Rene Telebreco. Kinisab si Brother Romy Rama Camus. Kini sa banginyang igsoon ni Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kini mingon hangtod sa sunod higayon sa samang tagna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.